Kini nga maong programa usa ka binayrang tulumanon uban sa tabang sa mga higala o gigsuon sa pagtuon ni Pastor Isto Jim Bation. Pagkamaayo mo, O Diyos, pagkamaayo mo, O Diyos, sukad sa sinugdanan, hangtod sa kahangturan, ang gugma mo, O Diyos, di matuknan. O sa itoboy ko ang ngalan mo, awitan ka pasidunggan, Diyos nga balaan, Diyos nga gamhana, labaw ka sa tanahan. Kini nga programa gihatod kaninyo sa Estudyong Bation Radio Ministries Incorporated. Dalay ko ng atong buhi nga Dios og maayong buntag na usab kaninyong tanan. Karong adlawa adlaw ta nga Miyerkules, pitsa 15 niining bulan sa Septyembre. Og kini na usab ang inyong alagad sa kanginan, si Pastor Isto Jim Bation. Makig-uban kaninyo sulod sa 30 minutos nga pagsibya dinhi sa nagkaanlaing istasyon sa radyo. Og karon ato sa kita sa kong awit nga din giuluhan kay gihigugma mo ako. Ikaw, O Diyos, ang akong magbalantay. Wala'y makulang kanako. Imo kong giampingan o gigiyahan. Kay gihigugma mo ako, kay gihigugma mo ako. Ikaw, O Diyos, pangakong mananamba, wala'y imposible kanimo. Imo ko giayo sa akong balantian, kay gihigugma mo ako, kay gihigugma mo ako. Takus ka at ang hayang yukuan, simbahon o kasidunggan, kay ikaw maayong man o Diyos. Kung di matok na ang gugma mo, Diyos, ang akong dalampanan, wala'y makabuntong kanimo. Imo ko giligon o gitabangan, kay gihigugma mo ako, kay gihigugma mo ako. Takus ka at ang hayang yukuan, simbahon o kasidunggan, kay ikaw maayong man o Diyos. Kung di matuknan ang gugma mo, takus ka at yukuan, simbahon o kasidunggan, kay ikaw maayong man.
kay gihigugma mo ako, nindot kaayo ang mensahe sa mong awit. Ug karon tuguti na usab ninyo ako. Sa paghulam sa inyong panahon o sa inyong igdulungog, alang na usab nining atong mensahe. Kuna balanong pulong nining takna, nga tumakita sa basahon sa Marcos, Kapitulo 12, Versikulo 1, hantod na sa Versikulo 12, nag-ingon din eh. Unya misulti kanila si Jesus pinaagig mga sambingay. May tao nga nagtanom og mga paras. Gilibot niya kinigkural og nagkalot siya glungag alang sa pug-anan sa ubas. Og ipatindog niya ang usa ka bantayan. Unya iyang ipasaupan ang parasan og mipanaw siya. Sa pag-abot na sa tingpamupo sa mga ubas, nagsugo siya og usa ka ulipon ngadto sa mga saop aron pagkuha sa iyang bahin. Apan gidakop sa mga saop ang ulipon, gibunala nila o gipapauli nga walay dala. Unya nagsugo na usab ang agalon og laing ulipon. Apan siya gibunalan nila sa ulo og ila pang gipakaulawan. Nagsugo pagayod ang agalon og laing ulipon og siya ilang gipatay. Og daghan pa ang ilang gibuhatan sa ingon. Ang uban gibunalan og ang uban gipatay. Ang wala na lamang niya ikapadala mao ang iyang pinanggang anak nga lalaki. Sa katapusan iya nagayong gipadala ang iyang anak ngadto sa masaop. Mingon siya, sa walay duha-duha, tahuro nila ang akong anak. Apan nag-ingnanay ang masaop, kini mao ang anak sa atong agalon, tana ato siyang patyon, aron maato na ang parasan. Musa ilang gidakop ang anak o gipatay, o gilabog nila ang iyang lawas ngadto sa gawas sa parasan. Unya nangutana si Jesus, nan unsa may buhaton sa tag-iya sa parasan. At tuon niya og pamatiyon ang masaop og pasaupan niya glain ang iyang parasan. Sa walay duha-duha, nakabasa kamo ni ining bahina sa kasulatan. Ang bato nga gisalikway sa mga magtutukod kay walay kapuslanan, nahimuhinong bato nga labing importante. Buhat kini sa Ginoo og kahibulungan gayod kini. Buot on tandakpon si Jesus sa mga punuan sa mga Hudiyo kay sila nakasabot man nga sila'y giigo sa sambingay. Apan nahadlok sila sa mga tao busa mibiya sila kaniya ug nanlakaw. Mao kini nga tuminsahe kon balanong pulong nining takna og kini giuluhan ang sambingay may tungod sa mga saop sa parasan. Mag-ampo ta og manghilom lang tanan samtang magahimo ako sa pag-ampo. Ginoon Dios makagahom sa nga tanan langit no namong amahan. Ni anaw sab kami nining takna sa kabuntakon. Nagapasalamat na sab kanimo nining lain na sab nga adlaw nga imong gipasinati kanamo. O Dios ni anaw sab kami karon migahin na sab og panahon sa pagtuon og pagpamalandong sa balanong pulong di namo nakaplagan dinhi sa balang kasulatan sa basahon sa Marcos. O Dios, ablihin na sab amo makasingkasing karon andama kini. Nga mahimo na sab nga kapugsan sa imong pulong. Aron padayon kaming tanan nga magkinabuhi gayod uyon sa imong kabubuton. Ginoon Dios, panalangini kini nga mo mensahe ug dihugi ako nga imong alagad nga magpaambit niini. Ug ako sang giampo nga ikaw Dios padayon nga magpauswag umaga panalangin sa makatawhan nga malipayon og kinasingkasing nga nagatod sa ilay kapulog mga halad ug ampingi ang ilang tagsa-tagsa ka makinabuhi kauban sa ilang tibok pamilya. Kaloy iusab og panalangini ang makatawhan nga kanunay nagpaluyo sa ilang mapag-ampo nga ni kanakog alang ni ining buluhatuna. Ug ako siyang giampo nga ikaw magapanalangin sa tanan minaw karon og sa tanan makatawhan nga dunay planog tinguha nga mutabang ni ining among buluhaton. Dalay gon ka o Dios sa walay katapusan, salamat sa imong pagkamaayo. Sa ngalan ni Ginoong Jesucristo, ang tanan magingon. Amen. Ang ato minsay karon kinigiuluhan ang sambingay may tungod sa mga saop sa parasan. Mga iksoon, kining mga saop sa parasan nagsimbolo kini kanato nga mga tao. Og ang parasan nagsimbolo kini sa kalibutan nga gibuhat sa Ginoo. Og ang dato nga tag-iya sa parasan nagasimbolo kini sa atong buhi nga Dios nga may tag-iya sa tanang butang dinhi sa kalibutan. Nadaghan sa mga saop mga iksoon sa maong parasan nga wala magmatinud-anon ngadto sa ilang agalon. Wala sila muhatag sa bahin ngadto sa ilang agalon. Imbis unta nga sila nakapahimulos man sa abot sa maong parasan. Nagrepresentar kini mga igsoon sa mga tao nga gipanalanginan pag-ayo sa Ginoo
apan wala muhatag sa ilang bahin ngadto sa bulaton sa Ginoo. Wala maghatod sa ilay kapulog mga halad ngadto sa bulaton sa Dios. Kay sa diha nga ang tao magmatinod anon sa iyang paghatod sa iyang ikapulo ug mga halad alang sa bulaton sa Ginoo, sama kana nga siya mihatag sa insaktong bahin alang sa tag-iya sa maong panalangin. Ingon ni anak kana mga isoon. Apan dinhi sa mong sambingay nga gisgutan, matod pa sa Ginoo ang mga saop nga gipialan sa agalon sa maong parasan. Wala sila mamahin. Noon, kadtong mga tao o mga sulugoon sa agalon nga iyang gipadala, ila noong gibunalan, ang uban ilang gipatay. Nganuman, gusto sila nga ilang suluhon. Gusto nila nga dili sila mamahin, kay matod pa nila, sila mo'y naghago. Tinuod nga naghago sila mga igsoon, apan ang punto diha, dili sila mo'y tag-iya. Mga saop lang sila. O kay mga saop lang, nagpasabot ka na nga, mga pinialan lamang sila sa tag-iya. Apan unsay na itabo, nagkasinabot sila nga dili muhatag og bahin ngadto sa agalon. Ngano man nga moabot man kini nga maong sitwasyon o kahimtang sa kinabuhi sa tao. Tungod kana mga igsoon kay duna may yawa nga maninintal sa tao. Duna yawa nga bot muguba sa relasyon sa tao ngadto sa Dios. Gusto sa yawa o ni Satanas nga malayo kitang mga tao ngadto sa Ginoo. Busa, hulhugan sa yawa ang mga tao aron ang mga tao mahimo nga masinupakon ngadto sa atong labaw nga makagahom. O kay kita nakabantay naman niini, kinahanglan nga di ta magpadala sa panintal sa yawa. Kaysa dihang madala ang tao, katauan ta sa yawa. Malingaw siya, mubahakhak siya. Nganuman, tungod kay iyang kalipay ang paghimog kadaot sa kinabuhi sa tao. O hinumdumi mga isoon nga sa diha nga ang tao mahilayo sa Ginoo, nagpasabot ka na nga nadaot ang imo relasyon ngadto sa Ginoo. O kung madaot ang atong relasyon ngadto sa atong buhi nga Dios, anang panahuna ang atong kinabuhi dili magkadimao. O walay kasiguruhan nganuman tungod kay naguba man o nabugto man o naputol ang ato nga relasyon ngadto sa atong labaw nga makagahom. Busa, di ta magpalingla sa kaaway mga igsoon. Di ta magpadala sa mga hulhog sa kaaway, sa yawa o ni Satanas. Kaya ang iyang gusto mo lang ang makadaot og malipay siya nga maalaot ang kinabuhi sa tao. Katauan ta niya nganuman tungod kay malimbungon si Satanas mga kaigsoonan. Nadinhinining among sambingay may tungod sa mga saop sa parasan. Gisaysay dinhi nga wala magmatinud-anon ang maong mga saop. Og sa pagpadala sa agalon, sa iya masulugoon aron pagpaningil sa iyang bahin, ilan noong gidagmalan, ilang gipasakitan, ilang gibunalan, og ang uban ilag yung gipangpatay. Luoy kaayo o pait kaayo ang gidangatan sa mga sulugoon sa agalon mga igsoon. Og nagrepresentar kana sa mga magwawali sa Ginoo. Nga dito sa ilang nasod sa Israel, daghan sa mga propita ang ilang gipatay, nganuman wala sila makadawat sa mga pagtulunan nga gidala sa mga alagad sa Ginoo. Nganuman ang alagad gud sa Ginoo gisugo man na sa Ginoo sa pagtudlo sa buhat nga matarong. Apan wala sila makadawat sa maong mga mensahe, wala sila makadawat sa maong ebanghelyo, og tungod niana ilang gipatay kadtong maong mga nagawali sa pulong sa Ginoo. Ang uban ilang gipasakitan. Og ang Ginoong Dios mga igsoon, wala malipay nga nagasudong ni ining tanan. Nasa katapusan mga igsoon ang gipadala sa maong agalon, mauna gyud ang iyang bugtong anak nga lalaki. Og matod pa niya, mingon siya sa walay duha-duha, tahuron nila ang akong anak. Apan naging nanay ama saop,
kini mao ang anak sa atong agalon, tanah ato siyang patiyon, aron maato na ang parasan. Dautan gayod ang maumanga saop mga iksoon. Nganuman, naghuna-huna man sila nga ilang patiyon ang anak sa ilang agalon, aron nga ila nagyong maangkon o maila nagyod ang maong parasan. Og ingon ni Ana usab ang gidangatan ni Ginoong Jesucristo mga iksoon. Gipadala siya sa langit nung amahan, apan ang kalibutan nagdumili sa pagdawat sa iya mga pagtulunan, ngani nangasuko ang mga punuan sa mga Hudiyo, ang mga Parisyo nangasuko sa Ginoo, ingon man ang mga katawhan sa Israel, daghan ang nasuko ngadto sa Ginoo, nganuman dili sila makadawat sa mga pagtulunan ni Ginoong Jesucristo. Dili sila gustong tudluan sa insaktong paagi, o dili sila gustong walihan. Muni na hitabo mga iksoon. Og tungod ni ini, ang Ginoong Diyos mga iksoon, wala malipay ngadto sa iyang kaugalingon nga makatawhan, mao ang makatawhan sa Israel. Kay basta mga katawhan sa Ginoo mga iksoon, angay unta nga magbinutan, angay nga magkinabuhing balaan, mao kana nga dili malipay ang Diyos, basta kay magpabadlong o magapasaway-saway kita nga mga tao. Niini nga mong sambingay mga iksoon ng utana sa Ginoong Hesus, matod pa niya, naanun sa may buhaton sa tag-iya sa parasan. At tuo niya o pamatiyon ang masaop o pasaupan niya glain ang iyang parasan. Mga iksoon, tungod sa kasuko sa agalon o sa tag-iya sa parasan, kay misukol man ang iyang mga saop. Mao kana nga, iyang giadto ang maong mga saop, iyang gipamatay o iyang gipasaupan o glain ang iyang parasan. Dili noon maayo ang gidangatan sa mga saop. Nganuman, tungod kay sila, mga makasala man. Mao kana nga, nanimalos ang agalon ngadto kanila. Mga iksoon kung ang tao di ay dili kapialan, nankuhaon siya sa mong katungdanan, kuhaon siya sa mong posisyon, og ilisan siya glain. Ingon ni Ana ang nahitabo ni ining giskutan sa sambingay. Og nailisan kadto nga mong mga saop kay gipamatay man sila sa agalon. Sa ato pa, kung ang Ginoong Diyos dili malipay sa kinabuhi sa tao, puuhon sa Diyos kadto nga mga katawhan. Busa kanato nga mga katawhan, gikinanglan nga mahimutang magmasinugtanon kanunay ngadto sa atong labaw nga makagahom. Magabinuutan kita, magkinabuhi diha sa pagkabalaan, og dili magapabadlong tungod kay dili kay mutan sa Dios kato makatawhan diin mga badlungon sa iyang atubangan. Namipadayon si Ginoong Hesus sa pagsulti din sa versikulo 10 sa walay duha-duha nakabasa kamo nining bahina sa kasulatan. Ang bato nga gisalikway sa mamagtutukod kay walay kapuslanan nahimo hinuong bato nga labing importante. Kini mga iksoon nagasimbolo kang Ginoong Jesucristo. Siya mao ang bato nga gisalikway sa Israel. Apan ang tinuod, siya mao'y pinaka-importanting bato o gikinanglan nga diha kang Ginoong Jesucristo atong tukuron ang atong pagtuog pagsalig. Mingon ang Ginoo kon magtukod mong balay, ipatong kana sa bato. Aron pag-abot sa mga bagyo, dili kana matarog. Ingon ni Ana usab ang atong kinabuhi. Kun sa atong pag-alagad sa Ginoo atong tukuron ang atong pagtuo, atong pag-alagad, ang atong pundasyon na ini mao ang atong Ginoong Jesucristo. Mahimutang ligon, mahimutang dasig, ug bisan dunay bagyo sa mapagsulay, makabarog tang ligon. Busa atong ilhon nga importanteng bato si Ginoong Jesucristo sa atong mga kinabuhi. Siya ang patukuranan sa atong kinabuhi. Bililhon siya, importante siya sa matag usa ka kinabuhi. Busa ato siyang alagaran nga matinud-anon sa atong mga kinabuhi. Sa bersikulo 11 matod pa buhat kini sa Ginoo og kahibulungan gayud kini. Og dinhi sa bersikulo 12 matod pa buot untang dakpon si Jesus sa mga punuan sa mga Hudiyo kay sila nakasabot man
nga sila'y giigo sa sambingay. Apan, nahadlok sila sa mga tao, busa, mibiya sila kaniya o nanlakaw. Niining bahina mga ison ato na sayran nga sa pagkadungog niining mga punuan sa mga Hudiyo. Nga sila mo'y naigo sa mga sambingay na nga suko sila o unya buot unta nilang dakpon ang Ginoo. Sa ato pa di sila gustog sultihan. Dili sila gusto sa mga pagtulunan sa Ginoo. Og ngani sila mao ang nagtinguha gayod nga si Ginoo Jesucristo ilansang dito sa cross. Apan, salamat sa Ginoo. Nga bisan tuod, nag-antos siya. Apan kadto nga mong pag-antos niya dito sa cross sa Kalbaryo, ang tuyo ni adto, mao ang pagluwas kanato. Kining tanan matod pa si Ginoo, pamaagi sa Dios. Buhat kini nga kahibulungan. Panahon na usab nga kumagahimo sa pagampo. Akong gayon tanan sa pagpangluhod at ibayaw to duha ka kamot ngadtos kitasan. Atong piyongo na atong mamata, ni atong dunay balatian ihikap ang imong kamot sa radyo. Ni atong dunay problema isalig sa Dios ang tanan. Ang tanan ninyong pablisingan andaman. Kay magahimo na usab ako sa pagampo. Uban sa awit nga naguluhan sa diyutang hikap mo Ginoo og sinatia. Si Ginoo Jesucristo ang atong mananambal kay walay dili mahimo sa Dios. Siya mo ayos mabalatian, mosulbad sa mga problema, magtagbos na ng Panginanglan og magatubag ni ini nga maong pagampo. Sa diyutang hikap mo Ginoo. Amahan namo nga langit nun Dios nga balaan, mapasalamaton kami sa mga pulong nga mo natunan karon og napamalandungan. Salamat o Dios nga sa kanunay ikaw nagagiya sa amon tagsa-tag sa kakinabuhi. Kay gusto ka man nga kami dili masalaag, kunili gusto ka nga kaming tanan makaangkon gayod sa kasiguruhan ug makasulod sa imong gingharian. O Dios, pasayloa kami sa tanan namo makasalaanan sa pulong sa unaunag sa buhat. Ugasi amo makasingkasing ug imo akining putli sa imong tubangan. Ug panalipdi kaming tanan o Dios ug kurala sa imong gahom iway sa tanan dagway sa makadautan. Og solbara o Dios ang among mga problema ug tagbo ang among mga panginanglan. Panalangin ni ang kada usa labi na ang makatawhan nga malipayon og kinasingkasing nga naghatod sa ilang ikapulog mga halad ug ang pingi ang ilang makinabuhi uban sa ilang tibok pamilya. Panalangin o Dios ang buhat sila makamot sa mas pagpamaol, pagpanagat, negosyo, pagpamoy kahiupan ug uban pang inadlaadlaw mapangita o mapagpanarbaho. Og ayuha o Dios ang adunay diabetes, high blood, leukemia, ulcer, goiter, cancer, COVID-19, mayuma, insomnia, prostate, bakol, amang, buta, bungol. Mga grabe ginag may masakit, ayuha o Dios, maluoy ka. Og pinagis kamahanan nga ngalan ni Ginoo Jesucristo, akong giabog o ginginlan ang madatang espiritu, masakit o mabalatian. Gula ka mo pawa sa ngalan ni Ginoo Jesucristo. O Dios, milagruhi ang kadausa. Og baguha sa iyong pitay mo makatawhan. Og himo o Dios, kang tibok pamilya magiusa sa pag-alagad kanimo, og katagi kalinaw ang maong panimalay. Ihataw sa bangkalinaw sa amo nasod nga Pilipinas, sa Luzon, Visayas, Mindanao, sa tibuok kalibutan, labi na sa nasod sa Israel. Ipalayo kini Dios makasamok, makatalagman, mabalatian sa magubat o kapubrihon. Ug among giampo Dios ang kaluwasan sa daghang pamakatawhan. Gikan sa silangan kasad panamihanan ingon man sa bagatan, humuka ang damay lamang kasing-kasing, aron nga sila moalagad gayud kanimo. Ug kaluoy usab ang tanang gipablisingan sa imong makatawhan nga ang tanan mahimo gayod nga milagroso ug epektibo silang paggamit niini. Sama sa lana sa olibo, blessing cloth, healing cloth, mga tubig, mga herbal, mga medisina ug uban pa. Ug itugot usab nga sa matag adlaw ug gabi, labi na nining adlaw nga Miyerkules. Nga imo lang iton tabang kaluoy grasya pagpanalipod ug pagpanalangin amo na usab nga maambitan. O Dios, dalay gun ka sa walay katapusan. Salamat sa iyong pagkamaayo sa ngalan ni Jesucristo. Amen. Tindog gikan sa imong giludhan og pasalamati ang Ginoo og ihinay pagwarawara ang imong kamot dungan sa pag-ingon. Hallelujah, praise the Lord. Salamat Ginoo Dios sa imong pagkamaayo sa akong kinabuhi. Salamat usab sa mga milagro, kaayuhan ingon man sa mga panalangin. Karon ako nung sab nga pasalamatan kini mo makatawhan diin malipayon og kinasingkasing nga naghatod og nagpadala sa ilikapulo og mga halad tabang og donasyon alang niining bulhatuna. Akong gipasalamatan si Ronnie Lantuan sa Lupon, Davao Oriental. Himasab ni Nanay Consita Kabugos Gonzaga,
sa baybay Lopon, Davao Oriental ni Erlinda Wenceslao sa Lopon og ni Ninita Luga. Iyong masab ni Tatay Crisologo F. La Plana sa Balod, San Fernando, Cebu, ni Roxanne Pindon sa Bulacan, Malalag, Davao del Sur, og ni Manuel P. de la Cruz sa Agdao, Davao City. Kaninyong tanan ako mapasalamaton sa kanasingkasing gayod ug ang atong Ginoon Dios. Magpanalangin kaninyong tanan sa madagayaon gayod. Karong adlawa, September 15, adlaw ta nga Miyerkules ang ato ngamong schedule anha pagimoon sa residensya ni Ninita Luga. Karong alauna sa hapon sa Mandalihan, Lopon, Davao Oriental, sulod sa flowing unan gamay sa Banu Bikiri, dool sa Aroma Beach Elementary School, ug amo anha diha mao si Brad Ronnie Lantuan. Ug mang adlawa, September 16, adlaw nga Huwebes, anha sa residensya ni Nanay Evelia Villamor, alas 9 sa buntag sa Purok G, Waling-Waling Street, Compostela, Davao de Oro, at bang sa Motor Parts. Pagkalauna sa hapon, anha sa residensya ni Nanay Rose Biho sa Purok 12 National Highway, Poblasyon na Bunturan, Davao de Oro, tupad sa Exalt Jesus Fellowship, dapit sa Maytalisay. Og ang muanha diha mao si Brad Ronnie Bautista. September 17, adlaw Biyernes, anha sa City Plaza sa Tangub City, diha dapit sa May Stage at bang sa Monumento ni Rizal, alas 8 sa buntag. Pagkalas 10 sa buntag, anha sa City Plaza sa Pagadian City. Pagkalas 12 sa udto, anha sa Municipal Plaza sa Molavi sa Buanga del Sur. Pagkalauna sa hapon, anha sa Municipal Plaza sa Mahayag sa Buanga del Sur. Pagkalas 2 sa hapon, anha sa Purok Mandasigon sa Poblasyon Josefina sa Buanga del Sur at bang sa Petron Gasoline Station. Pagkalas 3 sa hapon, anha sa residensya ni Mercy Panso sa Riverside Don Victoriano, Misamis Occidental. September 18, adlong Sabado, anha sa gawa sa Cultural Center dool sa Grandstand sa Tagbilaran City, alas 8 sa buntag. Og amo anha diha mao si Brad Nicholas og Sister Librada Hangad. Og sa September 18, gihapon, adlong Sabado, anha sa Municipal Plaza sa Siayan sa Buanga del Norte, alas 8 sa buntag, at bang sa gym dapit sa May Waiting Area. Pagkalas 9, anha sa residensya ni Ma'am Florisa Dagundong Limpag at bang sa Pilot School sa Poblasyon Sindangan sa Buanga del Norte. Pagkalas 11, anha sa residensya ni Apolonia Ehidio Regidor sa Baybay Liloy sa Buanga del Norte, loyo sa gasoline station dool sa terminal. September 19 sa Cebu City ug Danao City. September 20 sa Katayngan, Masbate. September 22 sa Santo Tomas, Davao del Norte, sa balay ni Leticia Pamaong, alas 9 sa buntag, likod sa Butika Lorenza, Pamaong Building, Tibalog, Santo Tomas, Davao del Norte. September 23 sa Ito Matalom ug Hindang. September 24 sa Caninsing, San Francisco, Camotes. September 25 sa Crossing Vito Escalante ug Terminal sa Sagay. September 26 sa Stop Aguinaldo ug sa September 26 gihapon sa Kawayan, Masbate, Puro Placer, Masbate, Tadloy Luna, Placer, Masbate, Sentro Placer, Masbate ug Lampuyang, Pubic Corpus, Masbate. September 27 sa New Corilla. September 29 sa Giholngan ug Himalalod. September 30 sa Mabinay ug Bais. Ug ala ni atong gusto mo tabang ninimbulato na, text lang sa akong cellphone number 0907-41-550. Usbon ko, 0907-41-550. O kining akong pagwali din sa radyo, madungog usab pinagi sa YouTube, isearch lang ang akong ngalan o ang atong channel, Prince Lark. O alang sa itong makaisonan nga tigpaminawan sa itong YouTube channel nga Prince Lark, pwede usab kamo nga makatabang nining bulato na sa diha nga dili ninyo i-skip ang mga advertise nga musulod sa ato ang programa. Pero sa inyong pagpaminaw sa ato mga wali kada adlaw, pwede inyong i-skip ka ito mga taas kaayo nga mga advertise. Pero sa paghuman ninyong paminaw o niya gusto mo nga makatabang nining bulato na, labi na kung doon na kay internet connection sa imong panimalay nga unlimited, pwede ka mo play sa ato ang playlist. Dayon pwede imo na siyang pahinayan og pasagdahan na dayon nimo ang mga advertise nga musulod. Aron nga doon natin madawat nga share gikan sa YouTube, aron usab nga kini nga maong pagministeryo pinagi sa YouTube, mapadayon gayod. Og hanto na usab ugma, kini si Pastor Stojim Bation, ang grasya ni Ginoong Hesukristo, ang gugma sa Dios, ug ang way pagkapalo nga pagdasig sa balang Espiritu,
manakanunay kanaton tanan. Amen. Ang gugma mo, Dios, di matukna. Kung napanalanginan kaniini nga maong tulumanon o gitandog sa Dios ang imong kasing-kasing, ipadala ang imong kinasing-kasing nga halad o gikapulo ka Pastor Estudio Jim Bation. Daghang salamat o ang Ginoong Dios magpanalangin kaninyong tanan.